Botol na dol, botol na. Pero gilag ko dol. May kaduhang rason kay tungod sa gugma. Hoy. Daya. Di kita yun sir, mara kay mura botoy mo luay. Play na. Oh. Oh. Wah. Oh. Dol, kulbaan mo dol. Wala mo tawag gani mong no. Do. Nuwayon gino? Abi lang kay gwapo dol ba no? Suki mo na Sukad lang. Bi, gwapo ay. Kasi tim kasi mong namoy. Di na ka ganoy na kinit ka. Taas buhok sa anoy TV. Ganoy na. Gamay buhok. Upaw na. Gay na subay nga. Kinit. Yo, what's up? May hapon yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. So, karon kay magpa-tupi na tano. Picture ako sa inyo ha. Ano man? Ang vlogger mo. Buwang! Since ngay ni mature mo na tong ko ano, pagpataas atong buhok, Channel dal. magpatupi na ko. May pang buhok mature. Yang nagda sa buhok. Kanilas. May buhok. Muli lang ta ba? Pulbaan ko. Kasi may lantan ko kung magtupi ba? Busion gid. Buwas pa ko. Kita tol sayangan ko daloy. Pero sa akin naman, kinahanglan jud putlon mga ga kay isang putlon. Magpabili na gid siyang taas. Nang saag na may mga ga asa na rin Petro. Di mo tong gigian daloy. Yo. Tas kay manete. Tol. Ang hapon, kumpanya mi. Patupi ko ba? Maka-decide na kasi mong buhok. Patupi na ko eh. Ug mapon, pwede? Pohon-pohon lang. Malas kit now. Tubunan mo. Klaro ba? Malas among lakaw mga ga. Na-cancel ang Judgment Day. Ugma na ni. Ato tiwason atong video ha. So, tipot lang mo diha. See you tomorrow. Since wala may nangutanan ako no. Nganong nagpataas ko sa buhok. Sultihan na lang tamo sa rason. Ang unang rason kay katong ingon ako. Childhood dream na ako magpataas og buhok. Ang ikaduhang rason kay tungod sa gugma. Hoy. Gugma nga kana ganing ingon nila nga. Sa taga dol pinagtagbo pero di tiradhana. Mo na siya. Kung ganahan mo makibaw sa rason ay na lang ni hibaw ah. Basta mao na yung rason. Ano siya papunta kibaw naman sila? Di ba din na lang ang detalye ba? Kaya tulong nga rason sa pagstambay nako. Kas kay kwarta magpatupi. Pag amtay kwarta sig patupi, mo nagpataas ko sa buhok. Karon katol naman siya, samok na. Natagbaw na mo kusog magpataas sa buhok. Muli na ta. Muli. Patupi na ta. Uban lang yapon mi na idol scoop yo. Akong idol. Kiss me. Pero ko sa langit ya. Ikaw. Ako yung magawa mo. Kulbaan mo rin. Ulit ah. Tala. Sayangan dito. Nahalang ito magpatupi guys. Kaya tiguang na lagi ko nung kay Gugnang ingos mama. Gugnang mo na Gugnang sa kong tatay. Shoutout kay kang ano, Jose Giordano ug Ryan sa Doncillo. Inyo kung giluag mayo gabi po eh. Guba kay kong hidris yun. Botol na dal, botol na. Pero gilag ko dal. Pero gilag ko. Tayo eh. Ha? Wala kayo eh. Tayo eh. Di kita yun sir, mara kay mura botoy mo luay. Diag na umilag eh. Saan mo tag di mahilag? Botlo na ako na. Sige. Wala na ibalik kay. Play na. Oh! Oh! Wah! Oh! Putik mo sa kumpara. Oh! Ilaganoy! Ilaganoy! Ilasiganoy! Gani na ni! Gani! Nanda na na? Ganda na! Sige lang, dugang na lang. Hindi mo kita pahilak mo sa mong kanta doon. Hindi yung buhok mong luha eh. Mentar na yung mahaya. Kusa na ka na eh. Awa ka na. Kali, awa pa. 3 years na sir? 3 years? Nakomplito na mission doon. Nakomplito na mission? Oo. Nahuman ang tahas. Maligo ko hapon. Mabuntagan pa ako na mga guy. Sakit ba mga guys sa buwagan doon? Hindi ka may nagbalik kong agdang doon. Mama, inawas mong mama no? Anak ko kay? Anak, pag-inanak na. Gunggong view ah. Gunggong view. Ginagana yun. Pero kilak ko na. Hindi imo-imo ah. Gana ron, gana. Hindi ka gaan. Na. Okay, magpamubo na ta. Ano yan kayo mati? At sabunang naon sir? Ano ang duloy? Bakad-lukan? In order to bring out that beautiful smile. Okay na na. Importante, may kang tao. Hindi, wala awat. Mood. Balag dito sa ito simbahan. Importante, wala nang awat. May gaan na kung dugan gamay doon. Abong ko na ba? Broken ba eh? Tiyan nga, o tiyan nga na.
Liwag buko, katagat-tago, liwat sa naong. Ano na daw? Karang mingon sila nga sa bukang naong ni mo, ako ditong gidadawi, tulog ko tuig. Tulog ka, tuwig na broken. Hoy! Kaya kasi nakalaligaw po na nilo. Sige na ilhan. Salamat kasi kung kaumutan sa kuwadol. Pero magkapit maduulan. Puro gano'y dol, dili na dol. Dol! Ay, good sal! Ito ka buhay. Mas gwapo ka. Salamat dol ah! Salamat dol! Kauday! So that's all for this vlog mga ga, no? Nahuman akong mission nga magpataas ko og buhok for 3 years. So karon nagpatupin ako. Baguhan ko sa akong buhok eh. Mura siya ka ng gaan kay kong ulo ba. So mo to siya no? Padayon mo sa pagsuporta hangtod sa sunod nga akong mahunahunaan nga video. Ganoy TV, Anoy out. See you!